Emosyonal ang Talisay City Sinulog Contingent human ipahibaw nga bisan sa tanang kakapoy wa nila igsapayan human nga gawas nga nakahalad sila sa balaang bata, naka-third place pa sa ritual showdown ubos sa Sinulog-Based Category. Ang report ni Marie Dumabo. Na emosyonal nga gipadayag dining magtutudlo ang iyang pasalamat ug kalipay human nga malangkat sa Talisay City Contingent ang third place sa Sinulog-Based Category atol sa Sinulog Festival. Matod ni Relinda Guzman, chair sa Talisay City Sinulog 2025 Propsmen, nga wa sila'y tarong katog kapinaso sa kasimana. Isip pa nga deboto sa balaang bata, wala hinuon nila kini igsapayan. Makahalad lang og maayong pasundayag atol sa kapistahan ug sa Sinulog Festival. Giisip nilang bonus nga nalakip sa top 5 sa 20 ka mga contingent. Ubos sa Sinulog-Based Category. Ang ilang contingent ang adunay 96 ka mga dancers o 314 ka mga propsmen nga mga tinunan sa Talisay City National High School. Perting lipaya miss kay sa mo ang giagyan gahapon nga ang among call time is 3 a.m. na nami sa CNU nya hantod 10 o'clock sa gabi. Di lima mong giagyan. So pag announce nga winner mi dako kay kalipay. Number 1, walay mahitabo sa propsman. Number 2, walay mahitabo sa teachers. Then number 3 kana mudaog. Pisikal manggikapoy apan natambalan na kinimatod pa sa dihang malampuson ang Talisay City Contingent sa pagpakita sa ilang grabing debosyon sa balaang bata pinaagi sa pagsalmo sa Sinulog Grand Parade. Kini taliwa sa kapinapulo nila ka mga dancers nga gitabang tungod sa nagkadiyang sakit ug kakapoy atol sa pagpaygayon sa street dancing. Ilabi na nga nila natugdulan na po ka oras ang ilang pinaabot. Nakasayaw ra hinuon sila atol sa ritual showdown. Overwhelmed, overjoyed me nga naka-place yun ang City of Talisay. Tungod yun ni Senior Santo Niño, nakauyon guro siya sa among halad. So na happy good me. So karon busy na kayo mi para sa repeat performance. Gipadayag ni Aznar nga dakong impact kini may labot sa reliyosong aspeto sa Talisay nun ug tabang sa natad sa turismo sa dakbayan. Sinulog, sikat ba siya all around the world, and then nga ma-attach ang name sa syudad sa Talisay sa Sinulog, so dako kay siya og kanang sa ang turista ba ma-curious sila murag promotion jud sa niya sa syudad. Dako na kong pasalamat na sa ilahang gibuhat na halad ni Senior Santo Niño. Of course, importante maayo na makadaog, but mas importante ang nakahalad ta ni Senior. Viva Senior! Uban ni Marlon Melgazo, Rod Prado, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.